everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Bugat yun ang problemaha, busta. Poldo, gibalik-balik lang nako sa pagkunahuna ang among panagkita kaganina ni Dorina. Ha? Og nakita ko si Lihok na siya gyud si Salome. Unsa? Gusto kong makita ang uwat sa iyang likod, Poldo. Bus. Kidnapan ninyo si Dorina. Bus, kidnapon yun? Unsa man, nabungol ka na? Wa man, bus iman. Naliguro lang ko nga, tinuod lang akong nabati nga, imong ipakidnap si Ma'am Dorina. Oh, kidnapan ninyo siya. Maura ka na ang bugtong paagi nga mailhan gyud ako siya. Kung makita ko ang uwat sa iyang likod. Unya, kung siya gyud si Salome, bus. Tiwaso nimo ang imo nasugdan, Poldo. Ang akong gisugo kanimo sa unang panahon. Unsa? Naunsa ka, Dorina? Joseph, kalit pa lang kong gikulbaan. Basin kung may nagisgot nimo. Mao man ang sulti sa mga katiguangan. Nga kung kulbaan ka gani, posible nga dunay nagisgot nimo. Tuod, Joseph. May kaila ka bang Emmanuel Castor? Emmanuel Castor? Familiar na ako ng maong panganda. Gusto. Mao na siyang nahimo na kong pasyente sa klinik. Mao ba? Oy noon, doon namin mga tao nga magkaparehasangan. Hinoon. Bangaso ng Emmanuel nga kung nahimong pasyente sa klinik. Bangason? Hmm. Bangason sab ang akong kaila. Kung mao ka na, posible nga usara sila. Yan na, nganong na-interest man kaniya. Wa lang. Mura lang og lainan ko siyang tinanawan ako. Mo ba? Unya, unsa magkahani sa imong pagsabot? Ha? Mura pag dugay naming kaila. Ha? Pero wa masadnon siya musulti nako nga nakaila siya nako. Nakig-ila-ila pa man gani siya. May mubaglik kaya na nimong tawana. Ha? Minyo ka na. Di ka na maayong nga makigkuyog ka pa, bisan kinsang lalaki, Dorina. Mahimo bang ibitahon tagag paniud to? Ha? Wa kayo ko higalan nini. Ug kay ting paniud to naman sab, ibitahon taon ta ka. Sorry, pero dili mahimong uban ko og laing lalaki nga dili mahibaw ang akong bana. Oh. Loyal ka gyud ay sa imong bana kung mao ka na. Nakasabot ka tingali kung anong di ko gusto nga makigsuod kag lang lalaki, Dorina. Ay, nagkasabot man ko, Joseph. Nagkasabot ko. Okay, dali na. Matuog na ta. Joseph, Gusto ko nga makabatunda yung tag-anak. gusto na nimong pulihan si Elizabeth? Ha? Joseph, nga nang wa ka may interes nga makitaan ang atong anak. Dorina, mahal ko nga itong anak. Pero di mahimo nga muhunong ang atong kalibutan tungod eh. Naapa ka. Nga kinahanglang akong atimanon. Joseph, Pero wa niyo nagpasabot nga kalimtan na lang ginato siya sa dayon. May panahon alang sa itong anak. nagpadayon pa ba ang imong higalang mga tinugyanan sa balaod sa pagpangita kay Elizabeth?
O nagpadayot pa sila. Pero dili diha-diha dayon nga makita na to siya. Labi na gyud nga gikidnap siya. Gusto ko mailhan na kining mga tawana. Ha? Gusto ko makitaan ang atong anak, Joseph. Dorina. Kinala makitaan ang atong anak. Bisan patayng lawas na lang niya ang atong makuha. Ug mahibaw-an kun hain kini. Mahilunat ako, Joseph. Dorina. Busa, ayaw paghunong sa pagpangita kang Elizabeth. Ay kabalaka. Dili og dili ko mohonong. Ako na isate mo. Salamat. Boss, andam ng mga tao nga mo kidnap ni Dorina. Maayo. Unsay buhaton mo karon? Ako ang mutultol sa mga tao sa dapit nga nahimutangan ni Dorina. Okay. Sige. Magpaabot ko sa dakong bahay sa Daplin sa Pangpang. O, boss. Puldo, di ko gusto og palpak na trabaho, ha? Ayaw ka bala ka, boss. Siniguro na ni ang among plano. Sige. Lihok na mo. Yes, boss. Salamat ka na hinanok ng mayo si Joseph. Mugawas man ako. Wa mo tuman sa among sabot si Poldo. Dili na gyud nako siya makontak. Kinahanglan mangita ko paagi nga magkasultig kami si Poldo. Unsa naman ka ang among kasaputan? Iya ba ka ning gituman? Kinahanglan manganda mo. Dool na tas na kumbay. Andam na may Poldo. Ayaw din yung palpaka ang yung trabaho aron dili na mapusilan di Boss Iman. Papayar na mo kita po. Isir ka na. Ayaw mo pangandak. Kay dili basta-basta nga babae kanang kuha unta. O, hunong. Nara, mo na ka na ilang bay. Sige na. Kamu di bahala nga musuhong ini. Kada problema. Mahimo mong muagi sa luyo. May kakatkatan dito sa luyo nga koral. Yes, Poldo. Nang lakaw sila si Poldo. Asam ka sila paingon? Nika, Eman. sorry. Sorry nga napasakitan ta ka. Nasagpaan kita ka. Ngayon nakahimo ang kainin ako, Eman. May bugat lang kong gihunahuna nga di pa ko gusto nga pangutan-on. Naibaw ka ba nga nasakitan ko si mong ibuhat? Naibaw ko. Apan, pasaylo ako. Okay, pasayloon ta ka. Pero ay nanikus ba ha? Tuod, asa man to sila paingon si Poldo? May gipakidnap ko nila. Kinsa? Usa ka babay, Kinsa? si Dorina. Oh, Dorena? Ma'am, gabi naman kaayo. Niya ka pa man lagi sa gawas. Dili pa ko makatog ng liling. Uy, unya unsa man gusto kag kape? Ayun na lang na. Paway na lang. Ani lang una ko din sa luyo. Dali mo. Katulus ko na. Kat. Sige. Ako yung una. Masalipon mo sa Macau, ya. Sugat. Sa magyug kay akong buhatan. Aron ako makitaan ang among anak ni Joseph. Usa karon. Wala ka. Dili. Anino sa mga kakahuyan? Dili.
Wala ko madaang ako pistola. Magpasalipod ko ini, pader. Murag mga anino gyud ang ako nakita. Anino sa mga tao. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!